Business News. Oga, karon ato bukan ang balita sa patigayon kay Gila Uman nga musa kapag usab ang presyos gasolina sa sunod semana. Ay bating balita para sa mga motorista ay posibleng moabot sa 1 peso 60 centavos kada litro aga pagsakan ini. Kaliwa sa nagpadayon nga tensyon sa geopolitika o kusog nga demand sa merkado ang diesel silang bahin andam na sa ikaunom nga sunod-sunod nga semana sa pagsakan ini. Diba, sa advisory na ito nga Biyernes, mingon si Leo Villas, presidente sa Jetty Petroleum nga ang presyo sa diesel namimong usaka sa 50 ngadto sa 70 centavos matag litro. Ang gasolina sa Piluman nga musaka og 1 peso 40 centavos ngadto na sa 1.60 kada litro. Kung ipatuman kini karon ni nga Pebrero 17 ni kasamtangang tuiga nagtimaan sa ikaunom nga sunod-sunod nga semana sa pagsakas presyo sa gasolina. Matod pa ni Villas nagpabilin nga taas og dali mausab ang presyo sa lana tungod sa hulga sa panagbangit nali sa United States ug Iran. Lakip na ang mga silot sa kasadpan og ang mga hulga sa taripa sa mga nasod nga namalit og lana gikan sa Iran. Ang alang sa gasolina ang gibanabanang kapagsaka sa presyo gipahinungod usab sa kusog nga interest sa pagpalit sa riyon og sa seasonal nga pagsaka sa demand tungod sa nagkarola nga Lunar New Year. Express Balita. Express